Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Gidaro sa usa ka bus ang mga tindahan sulod sa Agora Eastbound Bus Terminal sa Cagayan de Oro City. Sa mao hitabo, duha ka mga individual ang nasamdan. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabuak ng mga samin sa bus ug nagkatag ng mga baligya sa mga tindahan. Ingunani ang sitwasyon sulod sa Agora Eastbound Bus Terminal sa Cagayan de Oro City. Human gidaro sa usa ka bus nga biyaheng Butuan ang mga tindahan sa lugar pasado alas 8 sa buntag. Sa maong hitabo, duha ka mga tawo ang nasamdan. Sumala sa usa sa mga biktima kinsa wala na miatubang pa sa kamera nga samtang naghulat sila og bus paingon sa Surigao City. Kalit lang miabante ang bus paingon sa iyang gilingkuran. Hinungdan nga napasok kini sa atubangan nga bahin sa bus. Hinuon samad sa tiil lang ang iyang naangkon, apan ang babaeng tindera sa usa ka tindahan ang nakaangkon og samad sa ulo. Hinungdan nga gidala kini sa ospital. Pabot ako dito, gihilakan akong tindera, yung mama na takiang naman to, okay man to yung mga gitakiang to, dito gitabang. So naigo yung mama apil? Naigo po, na lock off daw dyan ang ilalo mo. Nasayran nga gimaneho sa dispatcher ang bus paingon sa loading bay area. Aron pasakyan na unta og mga pasahero. Sanglit nagkaon pa ang driver. Wala mo sulod ang neutral ba, nabuyan ang clutch. Hindi ulpot siya. Routine na mga nila ang dispatcher mo parking sa kwan. Kaya ang mga driver mamahaw. Ang dispatcher mo plaster. Padayon pa kuno nga ginaimbestigahan sa Traffic Enforcement Unit sa Cagayan de Oro City Police ang insidente. Ginahulat sa kapulisan ang desisyon sa mga banay nga nasamdan sa aksidente. Apan gipaniguro sa tagdumala sa bus terminal nga magpadayon ng ilang operasyon taliwala sa maong insidente. 24 hours operation, walay sagabal sa pasero. Padayon ng yapo ng 24 hours ang biyahe. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.